Pagampo sa pasalamat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, sa kinasingkasing namo, daghan kaayo salamat sa tanang mga grasya nga imong gipadangat ug gipaambit kanamo sukad pa kaniadto ug hangtod karon. Salamat sa tanang dagko ug gagmayng panalangin nga among nadawat, sa grasya sa maayong paglawas, sa pinansyal nga imong gihatag ug sa tanang paagi nga imong gisulbad ang among mga problema. Labaw sa tanan, salamat sa mga tawo nga imong gihimong instrumento aron motabang ug mopalig-on kanamo matag adlaw. Daghan kayong salamat, Ginoo, sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa akong bana, sa akong mga anak ug sa among tibuok pamilya. Salamat sa maayong panglawas nga imong gihatag kanamo ug sa kanunay nimong pag-amuma ug paggiya, ilabi na matag adlaw ug sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat usab, Ginoo, sa mga pagsulay nga among naagian. Bisan lisod kini usahay, nahimo kining paagi aron malig-on ang among pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Pinaagi sa mga kalisdanan, wala kami malayo kanimo kundili mas napaduol pa sa imong presensya. Nakat-on kami sa pagpailob, pagampo ug pagsalig sa imong kabubuton. Salamat, Ginoo, kay sa matag kasakit ug kalisdanan among nabati ang imong gugma ug presensya. Imong gipakita nga dili kami nimo biyaan. Uban ka kanamo sa panahon sa among kasubo, sa among kalipay ug sa tanang kahimtang sa among kinabuhi. Ginoo, dili gayud namo maihap ang tanang grasya nga ug panalangin nga imong gihatag nganhi kanamo sukad pa kaniadto hangtod karon. Salamat sa pag-abli sa among mga kasing-kasing ug hunahuna aron mas maila kanamo ug mas mahigugma kami nganha kanimo. Salamat usab sa among mga kaigsuonan ug mga higala nga imong giablihan ang ilahang mga kasing-kasing aron mahimong panalangin ug inspirasyon sa among kinabuhi ug sa among pag-alagad kanimo. Nangamuyo kami, Ginoo, nga padayon mo kaming giyahan ug lig-una ang among pagtuo aron matuman namo ang imong mga kasuguan ug mosabay sa imong balaang kabubuton. Hinaot nga sa matag adlaw imo kaming pahinumduman nga anaa ka kanunay uban kanamo, nagiya ug nag-amuma aron magpabilin kami sa matarong nga dalan. Daghan kayong salamat sa imong walay kinutuban nga gugma, kaluoy ug panalangin. Ikaw gayud ang among kusog, among paglaom ug ang among kalipay. Kining tanan among gipasalamatan ug gipangayo pinaagi sa imong bugtong Anak, among Ginoong Heso Kristo, ug pinaagi usab sa pangaliya ug sa pagampo sa among mahal nga Inahan, ang Birheng Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.